16 ka mga tao ang gidala sa ospital human mga lipong ug nagsuka-suka dihang nasimhot ang hazardous chemical nga mibuto dihang gilimpyuhan ang swimming pool sa usa ka resort sa Talisay City. Fem, kumusta na ang ilang kondisyon karon? Sa 16 ka mga pasyente sa pagkakaroon usa na lang hinuon ang nagpabilin pa sa tambalanan tungod sa naangkon ining paso sa kalawasan. Dayag sa gaputi-puti nga lama sa ato paduol sa swimming pool area ang tuasik sa miulbo nga hazardous materials sa gisambog nga matud pa na mix nga chlorine ug muriatic acid ngadto sa tubig. Matud ni Lita Diaz, caretaker sa resort sa barangay Puok, Dakbayan sa Talisay, nga alas 6 sa gabi ilan nang gipabiya ang mga customer nga nangaligo sa swimming pool. Apan may 7 ka customer nga mihangyo nga magpabilin 5 ka metros gikan sa swimming area aron mag-inom. Dugang ni Diaz nga gigawas sa maintenance nga si Marjon, 23 anyos, ang balde nga may sulod nga chlorine aron magsugod na og limpyo sa swimming pool. Gisabog ni Marjon ang chlorine sa swimming pool apan kalit lang kining miulbo. Giulagway nila nga susama og adunay nagpabuto og firecracker. Napaso si Marjon sa iyang liog, dughan ug sa pipila ka bahin siyang naong. Nasuta sa caretaker nga ang balde nga gibutangan og chlorine nasudlan na di ay daan og muriatic acid ug di tubig. Ano siya, mao gini siya kutawaw no niya, pero ang amuriatic ani gamay ra. Pero ang kanang amuriatic chlorine tawas i-separate jud na siya. Dili na siya ipunon. Itagtagsa na siya yabo diha. Ug ngano nga nibuto siya nga baka tong nakutaw. Nadungog sa mga silingan sa resort ang pag-ulbo. Ang uban kanila wala ra hinuon mapiktuhi. 7 siguro. Nakadungog mig napatoy ga nagbuto ug kalit og buto ba. Dayon among kuan sa akong paris nga abi na mo murag firecrackers. Wala man mi kabantay nga nahibaho nga kuan. Although nag preventive measure na mo gisara lang na mo ang mong kuan portahan. Dali nakaresponde ang mga personnel sa Talisay CDRRMO, City Health Office, Talisay City Police, City Tuda Guban pa. Gihatod usab dayon sa ospital ang mga tawo nga napiktuhan sa aksidente. Sa 16 nga nadala sa tambalanan, siyam kanila mga guest, 3 ka mga staff, samtang 4 ka mga silingan. Ang 3 ka laing mga guest ang nagdumili nang magpadala sa ospital. Nakauli raw sab dayon kagabi ug kaganihang kadlawon ang uban, samtang anaa pa sa tambalanan si Marjon. Gipasabot ni Alvin Santillana, pangulo sa CDRRMO, nga usa ka hazmat reaction ang nahitabo og dili chlorine explosion. Gilagway ang hazmat reaction nga usa ka peligro tungod sa hazardous materials nga mahanggap sa mga tawo nga naa sa palibot nga mamahimong makadaot sa panglawas o kaha sa kalikupan. When he mixed that kanang chemical sa muriatic acid, siyempre so ang nakita namon dito sa CCTV was nagpaka-paka yun siya, nagbuto-buto yun siya. So mao man na siya reaction sa sa muriatic acid with water. May-issue na og notice to stop operation ng Talisay City Legal Office batok sa resort kaganihang buntag. Samtang gipaygayon pa ang joint investigation sa Talisay City Police, Talisay City Fire Station ug kagamhanan sa Dakbayan sa Talisay. Tulo ka butang tanawon kung ni-comply ba sila sa condition sa business permit. Number 1 is niya notice na stop operation up until na recommendation ng solution ng BFP ug ang City Health Office nitabang sa mga pasyente. Though accident siya, nahitabo, but it's still their responsibility as the owners of the establishment. Masud mangod siya sa RPC yapon as quasi crimes. So nay quasi liability ang liability ang owner to make sure for the security of the kanang mga customers o the safety. Andam hinuong musunod ang management sa resort sa kamanduan sa syudad. Ses lakip sa daling nakaresponde or mogi frontline og sa nahimo sa investigasyon ang Talisay City Fire Station. Samtang ses matod ni Mayor Samsam Gulyas nga mag-umol og task force nga langkuban sa Talisay City Fire Station, lakip na usab sa CDRMO, BPLO, City Health ug uban pang mga buhatan aron maoy mususi sa uban pang mga resort sa pagsiguro nga di na mahitabo pa ang susama. Ses, Dagang salamat, Femari Dumabo.